Si MJ Anuengo. MJ Anuengo. Anuengo. Dili kay MJ man. MJ Anuengo. Anuengo. Ano man yun? Sorry. Ngano man yun? Ngano man yun ang mga lalaki kay lain-lain ang mga batasan. Ang huban, hilumon, pero naay gitaguan na mga feeling sa ilang mga friend or barkada. Ug napagyud siloso, hangulan, maluuyon, maldito og sige adto sa simbahan, yun lang. Lisod man sad kayo. Lisod sa pareha ra tanan, lisod kayo. Kung hilumon tantanan, piting buhuas atong mga baba. Dili, wala po sila choices kung parehas tanan. Oh, imagine niyo. Para sa ako ba, like, si Joe, dako naman yun ang mata, so ako, para ko daw mata. May istorya tayo ko. Topic man. Di ko naman na, Joe, wala ko yung ginin. Lisod sa, di ba? Back out na ko. Pre sa isda ba, mahal man yun ang malasugi. Pero kung puro sa po na malasugi tanan, agya po nila mi. O, ibutan na to kita tanang borota o si James Reid. Perting luura puro si James Reid. Lisod kayo, wala yung trabaho sa kuan. Actually, magpasalamat galing ng mga gwapo. Oh, di, ano lang. Kita mga gwapo, Brad. Pasalamat man mi. Kita. Pasalamat mi. Kita mga gwapo, Brad. Iapil na pamilya. Kita mga gwapo, nagpasalamat sa mga pangit. Kamu mga nagtanaw, nagpasalamat mi sa inyo mga pangit. Kay kung wala mo mga pangit, kamu nga mga pangit mo. Kung wala mo, dili mi ma-highlight. Ha? Uy, bantog ra. Bantog ra, lain-lain ang mga kauban ni Kuan. Easy. Oy, ngano daw? Ngano man gyud ang mga lalaki kay may lang sa una sweet, caring, humble kunuhay. Pero pagkadugay gakawala man ang binuhatan sa una. Wala pa sila sa ikaduha siya mag-sweet o caring. Dili siya sugton sa una. Ha? Unsa daw? Kibali mo to yung strategy para sugton. Mo to yung strategy, give your all, be ana primero, give your all. Sama na magyapon na sa pagkaon kay kung pagtuunan ni mong tilawana mo palit pa balik ka na di na biyan mo. Uy. Nitingo. Eksperyensyado. Nay nisingid diri sa akong background, tubag ispar siya. Tubag. Kabalo ka, Brad. Ana magana, Brad. Ang pagigugma, Brad, by level maguna. So kanang first level, dawaton na tong kamatuoran nga medyo naginay mga medyo sugar coating, di ba? Medyo grabe gyud ang effort. Anak, siyempre kay gusto man nimo kuwaon ang kuanta nang magpaserbisyo sa gyud ka ana attention. Normal na siya. Now, kung nipasa na ka sa level 1, na rin ay level 2 na sad. Kaya ang level 2 na niya, maybe ipakita na nimo unsa gyud imong kinaiya kung madawat ba niya imong mga differences. Kay primero, dili kailangan gwapo, humot, perfect man ka. Sa second level, ipakita na nimo nga actually ingani gyud ko na ko yung mga bad habits kay tao ra pud ba ko na po ko yung mga dili maayo nga ana, di ba? So ang tendency diya, imo din ites ang babae kung madawat ba niya ang imong dili maayo nga kinaiya, diha na. Pag ni surpass na mo ang nga second nga level, di ba? Mo na nang magkadugay. Hantod nga dito na din magdaog kay nakita na tanan alom. Tanan mga itom-itom. Tanan mga singit nakita na. Oh, wala na ikuan. Dito na po dayon ang next kung naba ko'y kaugmaon ani. Diya na dayon ang mga next level na pod. Inod magkakol. Oh, ana man na siya diya. Kay kung perminti ra mo. Naman yung topic, guys. Dili ba kay kung nana mo sa level 1 ra mo perminti. Wala mo nag-grow. Wala nag-grow yung relationship kung perminti ra mo level 1. Tama kay. Sa primero, kung magkaon ka okay. Tubag. Naba man na siya decoration, di ba? Pero di man gyud mo matinawan kung unsa gyud ang buo, kung unsa gyud siya ang cake. Correct na tinaw. Ay singra na sa. Lacto bacilli sirotas comment down below kung kinsa tong wala pa nakatilaw sa cake nako. Or katong gusto mo tilaw sa cake, masinay gusto mo tilaw.
Basta na gusto mo tilaw, ha? Comment down below. Mo galing. Sa imo na mix nga cake, ikaw nga cake. Dili, apil po ka. Kana yung anak niya, yung masada siya. Next question. Pagdali, kay 10 minutes na lang. Ay, Tita Bin, pakutan na. Ngano ang mga lalaki kay mga manyakis? Uy. Jesus, daghan po yung babae, oy. Ba, mas grabe nun sila, no? Di, lahi lang ang tawag sa babae. Ang sa'yo tawag sila. Woman yakis. Okay, mag-log out na tatanan. Last na to nga joke Last na na to, guys. to, ha? Ano to, dito ko kwan. Nganong mga babae po, nganong mga babae po kay hilig magpailad, bisan kabalo na sila, nga giilad lang sila sa laki, nagpadayon lang gihapon. Gikan ka na ni Don Mansky. Imagine ninyo, unsa ka boring sa mga pulis kung way kriminal. Imagine ninyo unsa ka boring ang mga pulis kung walay kriminal. Meaning, Yun na. dili na may kasabihan po tayo. Walang manyakis kung walang nagpapayakis. Unsa daw? Nagpapayakis. Dito ka na. Samo ka kay Gawa mo. sa mix, Niko sabi, samo kay katanaw niko sabi mura kag ID picture nga galihok. Pag-itong po doon. Oy, regards lang ko ni San Pedro dia sa langit. Kamusta namin na sa mga angin. Mura matag istorya og gangin lang. Labi na tingtulog na ganan, big white na Ina si San Pedro nga halingon kay ang mga manok dani. Tapos ina si San Pedro kanang mubom na yung business sa kaning lungon. Next question. Ngano man ning mga lalaki nga sweet raman sa sinugdanan pero pag madugay mongoloid man di ay lami lapugan. Define mongoloid dun sa kasi pag mongoloid matamay. Sabot si pasabot anak kana sinong musulira pang mata mura abi niya. Kana siguro pag ana malibat magigana kinabi sa dool ano. Ngano man gyud ang mga lalaki kay lisod pasabton. Lisod ta pasabton. Ngano daw lisod kita pasabton kay abi nilang mananagna ta. Tanan. Magician pa. Ugot ka na. Na. Ugot ka na, Brother Bird, ha? Brother Bird, gikusi kasi imong tapan. Delikado nag-shot ra ba diri sa abay? Imagine mo nagsakay mo sakyanan ha, nagsakay mo sakyanan. Suminto siya nag-uban mo gikag balay, tama? Karon nay nalabyan nga na disgrasya. Ingon din kala naunsa man na. Huy, naunsa na. Pasana ba ko balo nga ganina ra mata nag-uban, kadto lang muna og sa ko pangutangon sa nako. Nag-unsa na mo. Unsa ka? Kana, ikaw wala kay gibuhat tapos imong partner naghawid sa cellphone. Takali na sa mingon, "Huy, si kuan ba kay nakuan man day no?" Ambot lang, nakuan man daw. Ambot lang kay ikaw may naghawid sa cellphone ako. Ganina ra ko naging wala ko pabasaha ko para makabalo ko. Ngano daw ang mga lalaki si tanaw sa gwapa? Listen sa pangit atong tanawon. Naka-admire man na. Brad, weird kita, Brad, kung sa pangit ang tanaw, Brad. Naka-admire May man na. nagbabasa yung answer. Di ba na nga crush dito? Dili man god. Ingani ni siya mga girls. Mga girls, pamina mo mga girls kung kinsa man na nagpangutana na. Kami mga lalaki, no, dili actually ang inyong gakabantayan kana rang mutan-aw mi sa mga gwapa. Ura gyud ninyo gakabantayan. Pero katong gitutukan na mga tong pangit. Wa gyud mo. Gwapo nga makina. Tanan na siya. Pero kung gwapa, nagtanan na po no.
Ba? Eye to eye contact din ka pag nanay matapos kagwapo mo ano di galit. Wala ba mo kabalo nga ang apil mga pangit among gatan-aon? Bagay tama. Pangit pero Mas daghan pa galing pangit atong gitutukan, mas daghan pa. Kaya atong yung giana ba nga grabe pangita gini. Oy bisag unsa ang angle pa. Pangit yun no, bisag unsa ano. Tagrabe yung shorts of kayo lagum. Yak, ito mo kita. Kung yung dili ko kasabot ang mga babae, gatan-aw na ta sa kwan, di ba kanang Instagram ana, di ba? Na pwede man pag ano oy, sexy ba? Pasay ma, diretso man ginato na kay mag-like man gitag kinaka-like nato, di ba? O sa di ko gusto mo like ana, pero matuplok ka makurat ko ba? Huy, kinsa man yan? Nakurat ka. Dili ko kasabot ang mga babae. Heart na ako. Unintentional Joe, pero gi-follow gini mo. Nakurat yapon ko. Pag kinsa ni mo kita na-follow na ko. Na-follow na. Pero di ko kasabot na joke kay naagya po ko experience nga lahi pod. Nagana na. So syempre naay nagtan-aw, di ba? Kauban mo, kauban. So asa ato na gato napaka-uyab. Ato pang napaka-uyab. Di na natin ko somewhere. So pagguwapa, di ba? Pagguwapa. Uy, na-skilled. Pag ano, uy, up, dili i-like. Mungutan naman din. O, nga nang di mo na i-like. Juicy. Tamang dyan. Kung i-like, kung tanang anong i-like. Munang parahat sa yung kinabuhi ni Poppy, nag-single na lang siya. Ngano man yun ang mga lalaki kay makakita og chicks nga babae, murag ilang lantaw, gahubo na. Unsay na X-ray vision power? Si May Dablo. Taka ma'am, unahon na rin mo na ma'am. Huga-hugar ka unahon na. Dili. Ang amo kay unahon na pagtanong sa inyo, muna mo Virgin Mary. Labi na ka na nakapuok mong shirts. Ginatutukan na mo. Pero ang rason nila na kay basin mayong nami kaila sa unang upre sa no. Tama. Oh, kayo sa iba yan, si Mario dito di ay, yan nahimo ng Maria. Ano ba? Ano ba mo Gusto mo nang klarohon na mo nga. Kapilya lagi. Mario dela si Maria. Hey, usahay Brad, sa tinda na lang Brad. Mutanag gyud ko Brad, nga labi nagmubuk ang shorts Brad. Mutanag ko ba kay unsay color giniya, unsay brand kay palitan ako ang asawa. Wala tutukan ako siya ba, uy. Unsa man nga shorts ha? Burag ang ngayon sa akong asawa kay burag ang asawa nga samput ton kay ni. Brother Bird pareha kita Brother Bird. Mo ba. Pareha kita bagakon ba. Rico, ayan na pandamay dia. Gatutok ko og kuan. Gatutok ko ana kanami ako sa babae. Gatutukan ako na kay ako gina-compare ba kung mas hot pag gid ako asawa kasi iya. Nana ko say. Oh. Ibali mo gitanong nga kuan yun. So unsay mga conclusion nimo? Unsa? Sa conclusion nimo pagkahuman. Copy. Mix. Wala signal, wala. Maayo daw mga rason ang mga lalaki ngano daw ingana palusot. Kana ikunin na ko na nay mga tanda brother. Ngano daw mga lalaki bisag nasapon na mo dinay gyapon. Simple naman ang tubagan na mga igala. Kung nasapon naman Erp, di ba? Kung muamin ta Erp, makulatahan ta, laparuan ta. Kung di nita muamin, malaparuhan gyapon ta, di man sila mutuo. May pa di na lang ta muamin para at least ang atong reputasyon buo pagyapon. At least ang dignidad. Napagyapon ang dignidad. Ano ra? Mura na. Joe, wala na ka. Joe. Asan ka, Joe? Nara ko. Gakasapon di eh. Sorry lagi tag rason na. Masuri lagi tag rason, Joe. Mawala na yung kagali, Joe. Tingnan lang ang mga topic, Joe. Bagalikay ka. Uy, laro. Ngano ang mga lalaki bahog tiil, hagas, pati babae bahog tiil. Tanan na to lingling. Diyan ang true love, Brad. Diyan ang true love. Pag nasimot na nimo ang baho siyang tiil. Kana imagine nimo nga 8 hours siya nagbaklay sa sapatos nga walay medyasay. 8 hours ha. Paghulbot gid paghulbot simuta. Kung wala mong gana og love pagyapon nimo siya despite anang kabaho true love na lang kailangan mo magpakasal. Tinuod bay. Basta gisipon lang siya. Napagani times bitaw nga magdugay na mo.
pag magdugay na mo, mingawon siya sa imong baho. Mingawon kita sa imong baho man siya. Kag yung simot-simoton, di ba? Lagi. Masuko siya kung maligo. Kung naligo man ka. Ayaw kaligo. Ano ba? Kanabitong pagmata nimo nga gikan ka nag-basketball, mga 5 games, tawiling niya tilaan nimong ilok, kana. Grabe na. Willing niya tilaan nimong liog. Despite sa gikan nga basketball, ha? Tapos, abog pa gina, ha? Abog pa gina ng basketball court, ha? Di pa gina simentado. Yuta pa yun, yuta just pa yun. Muna true lang. Busa mga girls, ay mo kumpiyansa kay muna among basihan kung makita na mo nga labag yun ninyo. Muna. Kaya ka na mga girl, madugan mo nga, oh my God, na turn off ko. Like, oh my God. Like, I saw him one time, like that. And, oh my God. Dagang kayo mga, oh my God. Oh my God, na-turn off. Meaning kasi wala na. Di na true love. May pag magkuhan naman, magbatil ka dito. Pero kung babae may na, my God, baski bitaw ka ng bro siya o ka ng tiil bitaw. Hasin, gwapo yung mga siya, guys. Kaya ipanghambo pa na, guys, sus, kung nasimutan na yun ninyo ang ilog sa akong boyfriend nga, gikan nag-basketball. My God. As in, na-turn on yun ko. Na-turn on yun ko. Anak ba, no? Ano na siya? Lamig, ibag-uban, because yung marang inununan, puso na lay kulang. And may bawaan ni mo nga, grabe na kaya inyong banding bitaw. Kung makadare na kagpangutot siya tubangan. Kana. Kasi ang bago pa, or pag-utot, ay, sorry, ano ba ya? Pero ang tula, pag-utot, ano may tulak? Ano sa siguro? Ano ba? Kadugay, pwede, kadugay, may nung tulak, pwede niyo ututan akong face? One time lang, please. Please, ka lang pinabugan yun. Gimingaw lagi ko si mong utot. Please lang, be. Tawagin Dubai ka. Di, pag-ala ni mo, ngayon ka, love you ko ni mo. Love you ko ni mo. Si Mote ako ito ni... Natutay na mo, Megs. Nga no, ang lalaki gaka-relocate ang buhok ngayon sa ulo, maadto mas bangas. Oy, ang pinakamalipayon ng mga asawa kay Dangas. Ang pinakamalipayon nga ba na... Ang kuhan. Buhok sa ulo, paikon sa bangas. Nagkano mo taas. Anong gakapanok ta dani, tapos gakadagan ang dani. Kumbaga, Joe, kay kuhan ba, first hand. Depende naman gina. Depende ba na sa imong favorite po sa imong wife kung asa niya gusto dapat mabuhok. Diba? Kani magod siya, usually magod, ang rason magod ani, kanang kusog ka mo swimming, mo ni ka kumot-kumuton sa asawa magod. Di mo po na ito yung pugong po si kanana ba? Mo nang gakaurot ay. Pagkala. Pero wala na explain. Gabit, hindi ba yung gabiton? Ano lugar? Lagi. Oh, mo nang work. Mo dagan man gyud na si Dani kay mo may gakabasak permi, di ba? Mo gani. Mo nang ang kasagara pod. May ilan nimog mubo ang dila kay ang upaw dire. Basta mubog dila kay diaman idasok man. Idasok. Sige pa, muna nang upaw. Ay, that's it. Wala, isa ka oras na. That's it, isa ka oras na. Jogi, pag nga na ka do. Inyo na ng buhaton. That's it, guys. 1 hour na. Thank you. Ay, sir, dapat kayo dogang. Come on. Dapat kayo dogang. Mailan ni mo nga ang bana kamo di ka nagsalom kay stiff neck. And napaisa Megs. Pura kakalak joke. Ato na tayo. Sa ka oras na. Lain man nga topic nga puro talaki.
Lain nga topic, puro talaki. Isa. Manawagan ko sa mga asawa. May appreciate na ninyo. Ayaw gina ninyo pumi. Listen ba ako utong-utong ha? Ay, pa. Wala sila. Ay, mga partner sa solo. Diba? I-appreciate na ninyo. Effort na effort. Please lang. Buramigas scuba diving nga ng kalakiha. So, grabe katawag isang abay na rin yun, no? Perting katawa may gala. Di baleng. Grabe katawa. Happy killing. Kaya na one timer, nakuyapan si Corp. Naod na ginawa. Guys. Nagtapik kita ng upok-upok kay mulag out na rin si Bernie na plano. Ipalingot ko. Lagi ko matamig ipalingot ko. Tapos yana pa yung ulo, ha? Oh, yana pa yung ulo. Oh. Nya namula na ka. Step neck pa dyan. Sus, grabe ka na effort. Lakjo pag yun, past ang paita. Kipalungan na, Jo, katulong na daw. Muli na ta, matulong na ta.